Classification of felonies, you already learned this. We learned about felonies as to manner of commission, katong intentional felonies o culpable felonies nga gi-define under Article 3. So, we have also felonies. We have the classification of felonies according to the stages of execution. Mao to ang attempted, frustrated, consummated. Last time, atong gi-define ug unsa gal itong pinaka-importante nga inyong timan-an sa frustrated versus consummated felonies. So, we also have discussed about the classification of felonies according to their gravity. We have grave, less grave, and we have light felonies. We relate this to Article 48 sa complex crime. Can you complex grave and light felonies? Can you complex grave or less grave felonies? You know the answer to that, kaya ito na nang discuss last time. So, we have also the classification of felonies as to count. So, we have compound, complex, composite. So, i-refer gyapon na nato siya sa ato ang Article 48. So, going back to your grave, less grave, and light felonies, you relate that to Articles 9, 25, and 7. So, this is the magic of kuan class kaning criminal law because, again, we have repeatedly emphasized class nga ang criminal law, you do not learn it by article per article nga in chronological order. You learn criminal law by learning by learning it by bird's eye view. You need to learn the interplay of articles. Dili ka mo learn ana ang Article 1, next Article 2 na pod, Article 3 dapat i-learn na nako. No. You learn criminal law by knowing the interplay of the articles. So this is how you do it. Kinahanglan mo nga magkita, maggama og roadmap unsa man ang mga related articles for this particular article nga ako ang gitun-an. So for now, you are learning Article 3. However, you need to connect these articles para mahibaw-an ninyo ang interplay o connection sa mga articles sa revised penal code. So what is the purpose of classifying felonies? Dili ni siya penalties class ha, felonies is to bring about proportional penalty and equitable punishment. The penalties are graduated according to their degree. So ato ni siyang i-relate ato sa atong Article 25. Okay. So, according to the manner of their execution class, we learn about intentional felonies and culpable felonies. So, what is the main difference gali sa intentional and culpable? Sa first, arita sa intentional, malicious dun na siya. Sa culpable, it's not malicious. Intentional, na ay deliberate intent. Ang culpable, injury caused is unintentional and it is an incident of another act performed without malice. So, sa onset pa lang sa iyang pag-perform sa act, wala dyan siya intention. Unsa man ang ning puli sa deliberate intent, aning culpable felonies. Ang ning puli nga element sa deliberate intent class is kadtong reckless imprudence, katong negligence, lack of foresight, lack of skill. Meaning, gadanghag ka sa pag-perform sa imuhang act ug tungod sa imong kadanghag nakakos kag injury, and because danghag ka and because na ay injury resulting sa imong kadanghag, dili ka kahimo og excuse nga wala man na nako to you. Of course not, because kung naagali injury nga na-cause sa lain nga person or lain nga individual because of your culpable act, you are still liable under the revised penal code, particularly Article 3. That is why I asked you during the exam nga, kung nagpasabot ba nga kung kuan kanang wala mo'y intent, you can excuse yourselves, exempted na dayon mo sa kaning inyong criminal liability? Not. Kay naa may gitawag og culpable felony. And there are also called kaning mala prohibita
punishable under special penal laws. Ngano sa mala prohibita nagkinahanglan ba og intent or malicious intent? Wala. So sa mala prohibita, we mentioned before nga bisan pag muingon mo nga ay good faith, wala na ko tutuyo you cannot use that as a defense because ang mala prohibita, the act is punishable by virtue of the law. So bisan pag wala ninyo na tuyo for as long as naka-violate mo anang mao nga special penal law, you are liable. Dili mo maka-excuse ana nga wala ninyo tuyo So let's go to stages of execution: attempted, frustrated, consummated. So you have to kaning learn class nga there are kaning felonies class nga wala siya gikinahanglan nga na ay gidefine siya nga walay frustrated. So there are crimes nga walay frustrated, there are crimes nga consummated ritso, and these are the crimes nga ato ang hibawon. So you have to learn class before that nga ang classification or stages sa kaning article 6 stages of felony is true only to crimes under the revised penal code. We learned that already. So kaning attempted, frustrated, consummated, adtura ni siya nag-refer ni siya sa felony. Can you use this sa kanang special penal laws? Dili ninyo ma-relate dito sa special penal laws. Okay, so we have to relate this to the following classification of felonies. Kato akong gi-mention ganina ba nga kani bitaw kanini ang stages ato ni siyang relate dito sa concept of formal crimes, material crimes, felonies by omission o katong crimes nga walay frustrated stage. Okay? Arita sa formal crimes. Ang formal crimes class, mo ni siya ang crimes which are consummated in one instance. Unsa may pasabot ng consummated in one instance, meaning pag start pa lang nimo pagbuhat ana nga act, wala na attempted or frustrated, consummated na siya agad-agad. So what is an example of that? That is illegal exaction. So unsa man ang illegal exaction class? Kana bitawng crime ni siya class nga mo-collect ka kung ikaw ay public officer nga kanang task ka to collect bitaw kaning mga fees sa government, and if you collect an amount different from what the law authorizes, kana kintahay fee kintahay sa ibutang example kita is ari sa kanang munisipyo naa siya prescribed fees for that particular service, pero ang iyahang gi-collect is different from what the law kaning authorizes. So ning demand siya og dako, unya ning issue sa resibo sa katong amount lang nga gi-prescribe, pero ang iyahang nga nadawat mas dako. So by doing that, consummated na siya dito. Mo na gitawag og formal crimes. Unsa maning material crimes or material felonies? These are felonies nga katong naay stages nga attempted, frustrated, and consummated. So you have to refer also to felonies by omission. Unsa maning felonies by omission? Walay attempted stage. Malamang by kaning inyuhang analysis lang class ba, by using your coconut, using your kaning kuan ba kaning common sense bitaw class. Nganong mo attempt man ka nga imo mang giumit, di ba? Felonies by omission meaning wala kay gibuhat, and you have positive duty under the law to perform it, and you fail to perform it. Malamang di walay attempted kay wala mang kaning buhat. So mo na siya ang felonies by omission. So let's go to crimes which have no frustrated stage. What are the examples? So rape, ngano man the slightest penetration consummates the crime. Ang kanimagong usual na to nga kuan class, no, usual nga defense ba sa mga akusado is wala man masulod. No, dili na siya ingon ana because the slightest penetration already consummates the crime.
Okay? So arson, the slightest burning already renders the crime complete. Wa na magpasabot nga ang arson para mahimo siyang kuan class kaning consummated. Wa na magpasabot nga maugdaw tanan ang tibuok balay. Wala. Kanang slightest lang nga burning. So ibutang nato imong burn kintay ang haligi. Pagdagkot nimo, pagbutang nimo sa gas dinha class or kanini ang any kana material nga combustible material, imo nang paglight sa lighter nimo anak class, ni start siya og kanang burn gamay ra, consummated na siya class. Ang attempted class kana nang imuhang pagbring pa sa katotoang pagbring sa imuhang kanang gas or gasolina ngadto sa lugar mismo nga imuha nga sunugon, og ang pagbring nimo sa katong tanan nimong hurumento kagamitan para masunog, unya naputol ka dinha dapita mo nay attempted class nga kana bitawng klaro na siya ang iyang overt act nga iyaha jud nga sunugon ang mao nga kaning lugar. It does not admit of any other interpretation ba kaning pag-adto. Di ba ako mag-explain sa una ninyo nga ang attempted stage mag-start na siya sa overt act nga wala na siya, it does not admit to any other interpretation nga mao na jud ang pag-commit na jud niya sa offense. Ako na siyang gihimo nga example sa una class ang katong uyab nga nalagot sa asawa, nalagot sa iyang bana. Gusto niyang murag nagdumot sa iyang bana, unya gusto niya nga iyaha nga patyon. So gusto niyang hiluan. Pag-adto niya sa kanini ang pharmacy class, ning palit kintahay siya og kuan, ibutan nato class B kay aron nga dili ta maglibog. So arita sa kuan class B, example sa dinhe. Magbutang ta class nga nagkuan kita hayta palit siya og my god kalisod pod ani arita sa kuan be nagpalit siya class og kuan, sige ano na lang ning palit siya og buy poison sa pharmacy. Kanang pagpalit niya og poison sa pharmacy, naa ba siya kanang lain nga interpretation? Ang ihabang interpretation is agad-agad mupatay na siya, pero dili pa siguro pwede o dili pwede nga ang kana pagbay sa iyang poison pwede siya nga para sa iyang ilaga sana, di ba? So ang imuha nga kaning nga stage class, kung ma-stop ka dire sa imuha nga act, wala pa ni siya matawag class og attempted. Diba? Kay mag-admit pa man siya og different interpretation ang imuha nga pag-adto sa pharmacy. Another thing, butang na to, buy sa pharmacy. What if ning adto siya? Ning uli na siya sa ilang nga balay. Dana siya sa tunga-tunga sa ilang daan. Pag-abot niya dito sa ilang silingan, nakitaan siya nga nagbit-bit ani nga mao nga poison. Kana nabas siya kanang different interpretation nga nagdala siya ng poison? Of course, wa pa na siya ingon nga ma-point jud siya sa iyang execution sa pag-commit or pagpatay sa iyang bana. Pwede siya nga ma-interpret gyapon nga palit siya poison para kintay sa iyang mga pests nga naa sa ilang balay. Pero inig-abot niya sa ilang balay class, iya nagali nang gikutaw ang mao nga poison, unya iyang gihatag na sa iyang nga bana, unya na stop siya along the way kay nakit-an kita siya sa iyang maid nga hala ang kanang iyang gikutaw kaning kuan na siya kanang gikutaw kay para na sa iyang bana, gisagol niya sa iyang kape sa iyang bana, gistop siya sa maid niya paghatag pagdunol niya sa iyang bana anang mao nga kape, sapdal siya sa iyang maid kay ang iyang maid nakakita nga naay poison. That stage class mo na gitawag og attempted.
attempted na siya nga parricide. Nga naman, kayang iyang act sa pagdunol paingon sa iya nga bana, wala naman tay laing interpretasyon class. Ang interpretasyon anak kay iya manjung patyon ang iyang bana. So the overt act does not admit of any other interpretation but to kill, or the purpose of which is to kill her husband. So mo na siya class ang attempted parricide. Nga naman nga attempted man siya tungod kay wala man niya ma-perform ang all acts of execution. Kay nga naman nasapdal man siya sa iya nga maid. Mao na ang attempted class. So in relation to this class sa kanini ang in relation sa kanini ang inyuhang crimes with no frustrated stage katong atong gihisgutan ganina nga arson, wala ni siya frustrated class. So ibalik na to class B ang katong example nato sa katong bana. So pagdawat kintahay sa iyahang bana class, pag dunol niya sa iyang bana, nasakdal siya, mao na siya attempted. Pero pag dunol niya sa iyang bana class, natumar dyan sa bana class, wala siya kaning sapdal sa maid. Pag tumar niya sa iyang bana class, kana nga level, it's either frustrated na siya or consummated. Unsa ray nakalahi gali class ang result sa frustrated ug sa consummated. Kato akong gidiscuss ninyo sa una. Katong dito sa blackboard, di ba, nahinumdumo sa katong duha ka girlfriends sa inyong nga classmate, nga gidungan nilag papatay sa duha ka assailant, kato iyang gisugo. Unya, ang usa kay nay anting-anting wala mamatay. Ang usa kay wala may anting-anting namatay. So, ingon ana ra ang kalahian sa frustrated class. Nganong niingon man ko nga frustrated na siya katong nadunol na sa iyang husband unya natumar, because by then class wala na perform na nimo ang all acts of execution. Pero tungod kay naamay kanang immediate medical help kintahay sa husband nga wala siya mamatay, matawag siya nga frustrated. Pero kung namatay gali si husband class, consummated na siya. So, in relation to our example, katong crimes which have no frustrated stage, kanini ang arson or rape, wala tay gitawag class, nara tay attempted stage, naara po tay consummated stage, wala tay gitawag og frustrated dire. So, sa arson class, why gitawag og kanang frustrated tungod kay gamay ra ang sunog or murag naay gamay napagod lang sa haligi. Wala. The slightest burning already renders the crime complete. Mao na ang arson. Okay? Sa theft, unsa man pud ang nasa theft? Ang kanibitawng namagoy kaso class kaning People versus Valenzuela class nga iyang nga gi-argue sa accused nga wala man ako ma-dispose, wala man ako mabaligya ang kanini ang ako ang gikawat, meaning naradyo ko sa frustrated kay wala man ko mabulahan, wala man ko makakwarta. No, niingon si Supreme Court, because ang free disposition of the item stolen is not determinative kung whether the crime has been consummated or the theft has been produced. Kay the very act of getting or stealing the personal property which is not yours without the consent of the owner, nakuha na siya, na-consummate na ang crime of theft. So, dili na question nga wala ko makakwarta, wala na ko mabaligya, nga muingon ka nga frustrated na siya. Dili, kay dili man element ang kaning imuha nga pag freely dispose sa item stolen sa crime of theft. Okay? So, mao ni siya class ang mga crimes nga walay frustrated stage. Mao ni siya mga example. Okay, according to gravity, natay grave, less grave, and light felonies. We already discussed this. Sa grave felonies, inyo na siyang i-relate sa inyong Article 25, katutuang mga afflictive penalties. Sa less grave felonies, mao to siyang correctional penalties. Okay?
So let's go to kuan class. Let's go. We already learned this one class. At ako na ning gi-discuss unsa mga period. In fact, ning gawas ni sa ato ang exam. So you have to familiarize yourselves ani. So let's go to your na-discuss na po nato ni class no ang kanini ang act or omission, actus reus nga element sa criminal liability, punishable by the revised penal code, and the act is performed by omission or by performed by omission incurred by the act is performed or omission incurred by means of dolo or culpa. Ato na ni na-discuss previously nga ang dolo, ang requisites niya is freedom, intelligence, and criminal intent. Unya akong gi-discuss po ni previously nga kung walay freedom, unsa ang effect? Lack of freedom exempt the person perpetrator from criminal liability under your article 12. The lack of intelligence which also exempts the person from criminal liability also under your article 12. Ang criminal intent, kung wala gali ni siya class, sa akong gina-mention before, wala na magpasabot nga ma-exempt ka because the effect of the absence of criminal intent class renders the act or omission under the coverage of culpa or mala prohibita. Kay kung wala ang criminal intent class, pwede man siya nga masulod sa culpa. Wala niya tuyo pero na ay resulting injury. Or sa mala prohibita, nga punishable siya under the special penal laws. Okay? So, let's go to culpa. Ang culpa class, as a review, ang requisites sana, the same, freedom, as is, intelligence as is, pero napulihan ang criminal intent sa negligence, reckless imprudence, o lack of foresight. We also discuss about mistake of fact class, which excuse the person from criminal liability. We discussed about the kanang elements of mistake of fact, and we relate this to the cases of People versus US versus Achong and kaning People versus Owanes. Okay, so you have to remember these elements nga the act done would have been lawful had the facts been as the accused believed them to be, that the intention of the accused in performing the act should be lawful, and the mistake must be without fault or carelessness on the part of the accused. So ato na ni siyang gi-discuss previously. So let's go to review sad sa inyuhang proximate cause. Kaibaon na mo atong inyuhang tulo ka instances nga ang wrongful act done is different from what he intended, katong gitawag na tong aberratio ictus, katong ato ang praeter intentionem, o mistake in identity or error in persone. So, we also discussed about impossible crimes. So, unsa man ang naa sa impossible crimes class, mauto siya ang katutuang offenses against persons or property, pero wala lang jud siya ma-accomplish tungod sa inherent impossibility or on account of employment of inadequate or ineffectual means. So, mo ni siya ang katong sa paragraph 1 ninyo, regarding proximate cause. So sa proximate cause class, bisan pa og niingon mo nga wala dili siya ang intended victim or wala ninyo gituyo nga ingon adto ang gravity sa effect sa imuha nga act, or wala nimo gi-expect nga siya daang mao nga biktima, kay ang imuhang gi-intended nga biktima kay katudaing usa. So dili mo maka-excuse ani sa inyong nga criminal liability. So let's go to error in persone, kato inyong mistake in identity. You have to relate that to your article 49. As in contradiction ba kanang as distinguished from aberratio ictus. Ang aberratio ictus class Article 48 siya. So, ang imuhang penalty is sa graver penalty, apply it in the maximum. Pero sa error in persone class,
You apply Article 49, you apply the lesser crime, lesser penalty, but you apply it in its maximum. Okay, so aberratio ictus in relation to complex crime, you already learned that. So, ang praeter intentionem class, again, I have to emphasize, ang praeter intentionem is injurious result is greater than what is intended. So, you have to relate class yung praeter intentionem sa anti-hazing law. Sa praeter intentionem class, as a mating circumstance is not available in violation of anti-hazing law. It is expressly provided in that law. Nga naman class, kana bang mga hazing class, di ba? Ang intention ninyo kay ni apil-apil mo anang inyong fraternity is friendly kanang kuan lang right nga inyong rights ninyo ba nga inyong i-welcome inyong brotherhood o sisterhood. So ang inyong welcoming class ba di pud masabtan kay ngano magbunal-bunal man jud. So ang inyong welcoming rights ninyo, ceremonial rights kay inyo jung bunalan, inyong bunogon. So unsa man ang nahitabo aning story ani ni ang ning gawas na ni siya kaso, kalimot ko Lenny angan sa kanini ang biktima or akusado. So kaning nahitabo magud class, ilahan ni siyang gibunal-bunalan kay ang intention ra nila i-welcome ra as brother sa ilahang fraternity og kay namatay man. So pag abot na sa kaning husgado class, ilahan ni siyang gi-claim nga praeter intentionem nga wala man ko intention, I had no intention to commit so grave a wrong. Wala ko intention, ang ako ra intention is magbunal-bunal rami kay gusto mi nga mag-brotherhood. Pero namatay siya. Niingon si Supreme Court nga, while it is a mitigating circumstance under Article 13, Paragraph 3, here sa hazing, under anti-hazing law, you cannot claim that as mitigating circumstance. So, unsa may effect class, you are liable sa death sa imong gibunalan. So, reminder ha, para ninyong mga kuan ba? Para ninyong mga cool kids ba nga kana bitaw sig apil-apil aning akro, apil-apil aning unsa pa ning alba kaparo, unsa pa ni ilahang mga gipang-applyan. So, kadtong mga mubunal, no question class, I respect sa inyong pag-join sa mga fraternity kay naman po mo'y cause ana. Pero you have to remember nga kung kamo gali masuguan sa pagbunal class, always remember this ha, kani remember this, and you have to tell your brothers dito sa kanang maong nga fraternity nga, oy bro, nabi amin na learn bro sa kaning kuan bro, kaning among criminal law book 1 kani bayang praeter intentionem, dili ba dyan ni maklaim na to if in case makapatay ta while nagbunal-bunal ta. Okay? So, a piece of advice for you guys nga kanang or girls nga inyo ning timan-an while you perform your ceremonial rites. Okay? So, what are the instances class nga ang felony committed is not the proximate cause of the resulting injury? So, natay gitawag class og efficient intervening cause. So, this refers to an active force that intervened between the felony committed and the resulting injury. This is the active force which is a distinct act or fact which is absolutely foreign from the felonious act of the accused. So, what are the instances nga kaning kuan naa siya sufficient wala siya gi-consider sa Supreme Court as sufficient intervening causes? Number 1, kaning weak or diseased physical condition of the victim. So, for example, kintahay ikaw Mr. X, imo kintahay giluba kintahay si Mr. Y. Ang imuhang proximate cause ang initial jud nga kana reason ngano nga na hospital ng imong giluba is your act nga imong giluba. So moingon kita ka as an excuse, intervening man na efficient intervening cause man god nga
kanang kuan man siya, wala man siya moinom og vitamin C, wala man siya magpa-inject og kanang kuan kanini ang para sa tetanus mo na nga nakuan hinuon siya, namatay hinuon siya. So iyahan na nga iyahan na nga sala nga namatay siya. Meaning efficient intervening cause ang inaction sa biktima nga wala siya mag vitamin C, mao nang weak ang iyahang immune system, unya wala pud siya magpa-inject og anti-tetanus, mo nang iyahang sala nga namatay siya. No, dili na siya valid nga reason, class, because mo go back to gihapon na sa proximate cause, ang imuha nga action sa pagluba mo ikaw gihapon maoy liable under paragraph 1 kani paragraph 1 of article 4. Mo ni siya ang imuha nga proximate cause. Intervening cause ba, efficient intervening cause ba nga kanang wala siya vitamin C? Of course not. Dili siya according to People versus Illustre, mo na ang giingon sa Supreme Court. In fact, naagali siya another instance nga ang kaning victim kuan siya kanang neglect of the victim or third person, such as refusal by the injured party of medical attendance or surgical operation. Wala in taon siya magkuan kanang wala in taon siya kaning magpa-opera tungod kay nahadlok siya. Is that efficient intervening cause? Dili. Niingon sa Supreme Court sa US versus Marasigan, dili na kaning efficient intervening cause because it kanang will go back to the question nga no mampod in the first place nga naaman siya dire sa hospital tungod kay naa kay Felonies Act. Unsa man imong Felonies Act? Imo siyang giluba. So, balik gihapon sa imuha ang liability under the concept of proximate cause. Another thing, People versus Moldes, erroneous or unskillful medical or surgical treatment as when the assault took place in any laying barrio niya ang proper modern surgical service was not available. So ibutang nato na kuan siya kanang nalubaan ni siya dito sa kaning tawag nato aning bukid sa kuan tulo-tulo konsolasyon. Ibutang nato wala jud siya kuan, wala siya kaning wala tay choice kundi dalhon siya dito sa hospital kitahay nga naara po sa tulo-tulo. Inya dito sa tulo-tulo in town wala in town sila mga kagamitan nga advance. Nya tungod ana wala jud matabang ang biktima, namatay jud siya. Can you kaning make it as a defense? Ikaw ang kaning maong kaning offender, can you make it as a defense nga? Dili man ako ang nakapatay because there is an efficient intervening cause. Kay naa siya kanang failure sa maong clinic to provide katong advance mga kuan kanang surgical services. Can you say that? Dili. Kay ngano ikaw gihapon mo'y nakaangin in the first place ngano nga na hospital siya. Okay? So, mao to siya class ang kanang efficient intervening cause. Impossible crime, you already learned that dito. What is the kanang kuan? What is the penalty for kanang impossible crime? Mao to siya ang arresto mayor or a fine ranging from 20 to 200 to 500 pesos under Article 59 of the Revised Penal Code. Okay, so we will go to Article 5 after this recording.